Katapusang adlaw sa kapatan mga adlaw, 5 ka semana nga pagpangandam nato sa pagsulod, sa dili pa kita mo sulod sa ginatawag natong Paschal Triduum, no? Sugod og mga adlaw ngadto na sa unang pagsaulog nato sa Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Katapusang adlaw sa kapatan ka mga adlaw, 5 ka semana nga pakigduyog nato, pakiguban sa kasaysayan, istorya sa kasaysayan sa pagluwas sa kanato sa atong Ginoo. Pansayo usab kitang tanan nga the story of His passion, death, and resurrection. Dili ra karong adlaw kini gimarkahan. Sugod pagayod sa sinugdanan sa iyang pagdawat o pag-ila sa iyang pagkabugtong anak sa Dios. Dihay higayon, bata pa gani siya kaayo, sa dihang nakaplagan siya dito sa templo, nawala apan nakaplagan pagbalik sa iyang mga ginikanan, siya nagpadayag, wala ba kamo masayod nga anhi ako sa balay sa akong amahan, nga iniusab nga amahan. Unya sa iyang pagpadayag, kinsa man ang akong mga ginikanan, mga igsuon o mga paryente, sila nga namati sa pulong sa Dios, no? So kahibaw gayud sa Jesus sa tanan, sa sinugdanan pa lang sa iyang pag-ila, pagdawat sa iyang kaugalingon, isip bugtong anak sa Dios, iya nang nasayran ang tanan nga mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Bisan gani sa mga tao nga iyang gitawag o gipili, ang tanan nilang mga kahuyangan, ang tanan nilang mga kapakyasan. Bisan kining tao nga magbudhi kaniya, bisan ang tao nga manghimaka kaniya sa makatulo, iya nang gipamulong daan. But why was it anuman, no? Nga gidawat niya sa hingpit gayud ang tanan, sa walay pagdumili, sa walay pagpamasangil o walay pagpanudlo, bisan kinsa, no? Nasayod sa Jesus kining tanan katumanan sa gisulat bahin kaniya. That's why our liturgy also has the first reading about the suffering servant. Diin gisaysay ng daan unsa ang manghitabo sa usa ka sulugoon nga gitawag o gipili alang sa usa ka misyon. Gipatara ko ang akong naong alang kanila nga buot magpasakit kanako, wa ko gayud gilingiw ang akong kaugalingon sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako, kay nasayod ako nga ang Ginoong Dios dili gayud mobiya kanako, no? Busa wala ako maunsa, no? So nasayod ng daan sa Jesus kinining tanan. So in the end, what is the lesson or the message that God or our liturgy would like to impart to us? Si Father John Mackenzie, usa sa mga manunulat, nagingon, if ever, kung unsa man, sa kapagtulunan gihatag ni Jesus alang kanato o alang sa iyang mga sumusunod. If Jesus taught us anything, it was how to die gracefully, not how to kill, not how to inflict pain. It was how to die gracefully. Unsaon nga magpakamatay nga malipayon o malinawon sa pagdawat sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Iyan ang giingon daan, ang anak sa tao mamatay sumala gayud sa giingon sa kasulatan.
Pero aduna gihapoy bahi diha sa iyang pagkatawhanon. Panalaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. If Jesus taught us anything, it was how to die gracefully, not how to kill, not how to inflict pain. These are words worth reflecting upon in the midst of violence and harshness of our days, in the midst of war, famine, and the many calamities happening all around us. Mga pulong nga dapit ka nato diha sa pagpamalandong sa nagkalaing-laing mga hitabo, lain-lain nga mga circumstansya nga naadiha sa atong palibot. O bisan karon, Mutan-aw kita lain na usod nga mga kahigayunan diha sa pagpamalandong sa kinabuhi, sa kamatayon. Mga inosente uban pa, niining biktima sa baha, biktima sa bagyo, ug padayon gihapon usab nga pagkakala sa kinabuhi tungod sa pandemic ug uban pa nga mga panghitabo sa kinabuhi. It pains, sakit o sahay dili lalim dawaton kining maong kamatuoran. Apan sa kinahiladman ang Dios dahil nasayod sa tanan nganong ingon ini ang mga panghitabo. Bisan ang iyang bugtong anak asayod ng daan sa utlanan diha sa iyang kinabuhing kalibutanan. Apan mensahe nga gipadayag alang kanato huptan ta kinabuhing madagayaon uban sa Dios, kinabuhing wala nay kasakit, wala nay pag-antos kung kita mahibalik ngadto kaniya. Hinaut paunta. Palihog manindog. Mga igsoon, nagkaduol na ang Pasko sa pagkabanhaw. Mag-aampo kita nga madasigon sa Ginoo aron kita nga nabunyagan na ug ang tibuok kalibutan mudangat unta sa pagpakigambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala kanato ni Kristo pinaagi sa iyang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga bunyagan unta sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta sa pagtuo ug kahibalo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay mitabang ug biniyaan, katagan unta sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruhan. Magampo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga naganto sa kasakit ug pagtintal, maglig-on unta sa grasya sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa paghikalimot sa atong mga kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuunan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O amahan, kaluy ang imong simbahan diha sa iyang mga kinahanglan. Dungga ang mga pangamuyo nga mong gihalad sa tibok namong kasing-kasing, ugayaw-gayod biyai ang katawhan nga nakigambit sa imong kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kining among mga gasa, imo
man sa mangugma sa gupaw sa dusa. Kining panog, kining